May gabi guys, so karon nangabot na katong mga parcel natay bagong unahan karon mga nindot kayo ni. So katong para na sa mga kanang hilig pamasol or mga driver kanang masayro diha nga way atop init kadto mo nang nadyo mo'y pang bukot ba sa inyong pag biyahe. Na mo mangguan ba kay lisod manggono. Go sigado na kay. Di mo mapuling ani. Nga na nga. Unda ang naga-advance nag-advantage mo ani kay makainga na maka pwede lagi side go nimo may da mahugtan-hugtan man kay kuan man carterize man na carterize da di pa ka kung kanang mag-isnak-isnak ka sometimes may drive pwede man. Pwede man sa ba mo kagaon nga hungit na shoot na gawsanan sa kuan aw na Pwede naman nagiyan na ugo. so palitan na kay basig mahutdan mo ilog ra baron kay init ang panahon unsa sa mga mahal palitan na ito ninyo pulita na